and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. John, istorya ko lang to ni Matt na may suporta ko nimo kay dili ko gustong magkasultimig do kay si Matt. Pero dili ko buot na padayonon to nimo ang imong pagpakigbatok nila. Supak gyud ko, John. Gislin. Tapos, amin dyan ako, padukay tayo dito sa ilang gipoy anro ni Gislin uban sa iyang mga ginikanan o partidos daw. Dali raman dito dito. Iyay. Murag wala makabati na ko eh. Dong dyan. Dong! Oh, Clinton? Ay na lang, Tadong. Siya lang tanong. Ano ka? Pagkoryo-koryo pag dyan na siya eh. Ay lalago ka. Wow, Dong. Laki man po bitaw kong pure. Muso ka? Pagtay na lang ginagpaagi, Dong. Ha? Kanang find a way, ha? Nga, makauli na ang mga kuan ba? Nga, makauli na mga ginikanan ni Gislin sa ila, Dong. Hasta na niya mga kuan, mga parientes. Aron nga. Maka-Julerns o maka-gordo na ka. Pagkabrayat kini mo, Clinton. Brayat yung ka. Oh, ako pa. Bangan ka. Basta gordo-gordo, Dong. Maayo kay kuan ang mangitag pagi, Dong. Pero wapag yung ka makasuway. Ah, makasway? O si makasway, Dong. Ana-ana, Dong. Ana, Dong. Ana. Hili. Ano ba, Clinton, no? Natanawa, ha? Anta. Ay, ingon na, di ba? Oh, ay, hala. Nga no, gigunitan man ni mo imong buhok sa likod sa akong ulo, Dong. Nag-drive ra ba ako, Dong? Wag yung kasuwayan, eh. Madisturbo tao na ako pag-drive. So, ana, sa paggunit buhok? Kadyat, ha? Ako sang hinumduman, ha? Ganun magkatawa mo ka? Nahinomdam na ko doon. Nakasulay na ko doon, oy. May gigunitan kong buhok. Ulo. Akong ingon na lang. Agoy. Osto na. Osto na. Dili na mo akong ipasabot, Clinton. Oh, yeah. Oso ba din, Dong? Kanang itong hugtan og gunit ang buhok sa mong nga nag-drive ka. Oo. Unya, imud-mud ang imong naw sa mulubila. Mo ba? Wa pagkakasuway, ana. Sama ini. Ayaw. Hindi na ako mo siya, Dong. Madisgrasya ta, Dong. Video call. Si Chief Devon. Hello, Chief Devon. Kumusta? I'm okay. I called up kay doon natin operation clean up against sa mga pundok and individuals na nagigbatok na to o mahimong babag sa atong mga agenda. Oh, okay. You need to have the list. Anak nila ar mamonitor na to ang ilang mga kalihukan. So that, if necessary, kung kinahanglanon, we can eliminate them easily and completely. Pamatyon kining mga pundok og mga individuals nga nakigbatok og babag nato. Husto ba ang akong nadungog, Chief Devon? Nadungog na ko, Chief Devon. Ako lang kining giklaro, gi-confirm. Shit. May gaff ka man di ay, Senador Regina. Disadvantage na nimo to become the next president of the state sama sa usa ka
milangsan o presidente sa usa ka nasod nga nausab niya ng diferensya ug gikataho nga labaw sa eleksyon kay first in history sa ilang nasod. Gumikan sa Dominion software, matagvot sa iyang kontra at tumutali niya. Nakaila ko kung kinsa ang buot mong ipasabot. Yes. Devon. Yes. Kay Kristiyano ka na siya ug kanhiusa sa mga punuan sa mong nasod. Apan ato, kay pro-abortion ka na siya o pro-same-sex marriage nga politiko, kurakot usab nga tao kay kanhi gamit ang iyang posisyon sa pagpangwarta sa mga naglaing nasod sa diha pa siya sa kahong. Ngano may katawa ka? Kay managsama ka mo, dili ba? Ikaw, gyud, Chief Devon. But anyway, wa ta magkinahanglan og sakop ng mga tarong. Ang gikinahanglan sa organisasyon, ang mga hiwi o pangutok, mga tao nga muguba sa moralidad sa tao, o musimba na ako nga inyong Diyos. Mao kining itsura sa usa sa ilang mga panguhot din sa nasod. Ang ilang master o chief, gitawag nalang Chief Devon. Isuway kong search ang iyang anang. Nara, ang lain-lain niyang hulagway o itsura. Satanik yung kaayo ang itsura tawanan. Basta ang iyang purma, punan pa siyang gisulog nga itong nga kapa ug dako ang kwilyo ug gipasaka diya sing likod. Devilish yung kayong tanaw na. Di ay remarks na ning usag ka research na kong site. Ning na-research na ko, iupin ako ang new tab. Na, hinay nang na-open. Dagkangan king tawana. Apan mas known siya sa tawag nga Master Devon o Chief Devon. Og Chief Devon is a demon in human form. God, usa ko ka demonyo kinitawanan nga nagpakatao lang. Diyos ko. Pasensya na ka, Father Edgar, nga bidistansya ko nimo. Naniguro lang pud ko. Nag-face shield ko o sorry nga gitangtang nako ang akong mask kay dili maklaro kung makigsulti ko nimo. Kay may igo ra batang distansya. Paglikay na lang nga dili ko makatakod nimo kung may virus man ko. Oh, and vice versa. Nga ako, dili sab makatakod kanimo, dili ba? Sorry, Father. Pero what ay mahimo? Kung dili, masunod na lang yung test protocol sa mga gilatid o gi-encourage sa itong mga kadagkuhan. Nga para rusab sa itong kayuhan. Bayo, kaya nakasuroy kag balik din sa kumbento dyan. Ako na yung ibalita kanimo nga mibalik ng atong regular masses. But limited lang ang mga tao nga makatambong. Kaya sa imo nang gikaingon, aduna kitay mga protokol nga kisunod tungod ning pandemya karon nga atong gisagupan. Salamat na lang, Father. Kay nabalik na ang mga misa. Bintaha na lang kay sawa gayoy misa. Kay ako personally, ako ra kini ha, way labot ang mga kadagkuan ining simbahan. Ako mismo, supak na hunungon ang misa. Labi na ni adtong nag-lockdown gyud sa katong panahon baga nag-lockdown jud kita completely. Nga naman, Father. Kay nagkinahanglan kita o Ginoo dyan. Sa panahon sa kalisod, kinsa may ato masampit og maduulan, kung sa tanaw nato, wa nagyud kita'y mahimo. May mahimo ba ang tao? Wa kayod. Wa gyulain kundili ang Ginoo ra kayod. Dili ba? Mao kini ang panahon nga mas mapaduol nato nga atong kaugalingon ngadto kaniya. Inay adto ta mudangop sa mga gadgets nga maoy makaguba sa atong spiritual life. Anak gayud kita sa Ginoo,
Kay wala ba gyud kitay mahimo kunwa siya. Kay dili ra ba gayud ka mo sampit sa cellphone kung himatyon ka na. Sa Ginoo ka kayod manawag. Dili ba? Mao gid, Father. Pasensya ka na dyan, ha? May pahungaw lang ko sa unsay personal kong gibati. Labot ni atong kahimtang karon. Isabtan ka, Father. Tuod, o sa maday ako ikaalagad kanimo, ha? Madayon na ba ang inyong naunsyami nga kasal ni Jesslyn? Sabutan pa na mo, Father. Lain kong tuyo ni Murun. Related niya po niya atong usa na kahigayon, yan ko nimo og nagpakisayad bahin sa Lighters of the World. Mangutanan lang ko, Father. Kung unsa ka tinuod kining giingon nga demons in human form nga nakikiguban ka nato dinis kalibutan. Tinuod ba kini, Father Car? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!